Shopee. Unsa di ay? Na ay rice cooker o na ay mga gamit sa kusina. Wala ba ako nag-order? Wala ko nagkuan. 5,000 siya kanan. Shopee ra nabuang na. Wala ko ikuan ana. Pataka ra nga dili man kay ko kasulod sa Shopee kay wala ko ikod. Imuha ko pangalan mo mo. Wala di ko ana mo kuan ana. Ani amo ang akong number na diha pero wala ko nag-order. Hoy. Kumusugot ana. Basig. Sumbagayon na namang yun nato ni ug ingon ana naman lang. Basig. Sumbagayon na namang yun nato ni ug ingon ana naman lang. Ano ka ba yung 5,000 na wala man ko nagpindot-pindot anang Shopee. Ali ma'am, pa-check lang naman sa inyo. Kay kung dili gani mo, ibalik na namin. Ngulit na lang, gina. Oh. Panako. Kabalo ka sir, na nabot. Wala po, kabalo naman sa dagat na, ha? Delivery Shopee. Ay, Wala ka nang bayaran ba? ha? Wala ka na bayaran. Sorry, na ako si ma'am. Ma'am, Shopee delivery? Nakay pa deliver sa Shopee? Ali ma'am. Naay na siya. Unsa di ay? na ay rice cooker o na ay mga gamit sa kusina. Wala ba ako nag-order? Dili ko kasulod sa Shopee kay kuan. Wala ko food. Ano ba? Pero imuha mo na yung number ma'am na. Pa-check daw ma'am. Nagani sir. Basin na kayo napindot. Wala ko nagkuan. Ba? 5,000 siya kanan. Shopee ra nabuang na. Wala ko ikuan ana. Taka ra nga dili man kay ko kasulod sa Shopee kay wala ko ikod. Imuha ko pangalan mo mo. Wala di ko ana mo kuan ana. Imuha ko kasi na namo ma'am. Imali. Amo ang akong number na diha pero wala ko nag-order. Sorry ko ni ma'am, Maria Luisa. Yes. Ako na. Wala, ay sinuha mong good na kuan. Hoy. Kumusugot ana. Sa akong kwarta. Bagayon na naman yun nato ni ug ingon ana naman lang. Relax lang. Ano pa ba yung 5,000 na wala mo ko nagpindot-pindot anang Shopee. Dili ko kasulod kay wa ko ikod. Ting nakapindot ka ba? Wala. Ay. Ilang ka, patay ka. Gudot-gudot pa sa akong bulbol. Nato 5,000 dire. Tagbag ka. Tagbag at pang ibot ana. Bangi ko bibot ni. Ha? 5,000 daw. Pagdag cooler dire. Timul bulan dire. Ang bayad dira o kay. Ha? Pag-ibot tayo sa bulbul ni cooler. Hindi graskate. Ma'am, ali ma'am, pa-check lang naman sa inyo. Kay kung dili gani mo, ibalik na namin. Ngulit na lang, gina. Pero yan, kay maoro ta tumbol. Unya, unsa me? Maoro ta tumbol mo. Ibot Oh, ani. dili ang sagot si Sir, oh. Oo. Dili ang sagot nga. Maoro ta tumbol mo nila kawan. Bisto lang maling gitayan. Kung dili mo nga ma'am, di balik na namin. Oh, wala gid mama. Oo. Basta dili mo ah. Sige pa na ako. Surprise! Happy birthday! Advance happy birthday! Tay, huwag kita may bulbul eh. Gani may patang bulbul. Yan may bulbul ah. Ma'am, joke lang to, ma'am, ha? Joke lang to, ma'am. Dari ka, ma'am. Ilang pa ka may ilang. Advance happy birthday! Walay may sunod, mama. Joke lang.
Lagi katawaan yung kabayan eh. Sir, Kain kong, kain kong mga rolit. antena pa. Murag ko balibo na gawa. Sir, makarol siya, sir. At tinalagawa. Ma'am, Mangisog na lang ta. joke naman. Ma'am, ang nagpadala na siya'y message para sa imo ha. Ma'am, happy 52nd birthday sa imo ha. Ma'am, salamat kaayo sa tanan, sa pagmahal o pagsuporta sa amoa nga imong mga anak. Dili man may kompleto sa imong birthday, kay ako naa sa layo o ang uban pa nimong mga anak naabot sila sa layo. Pero mang, bisan na ami sa layo, kabalo ka nga gimahal ka namo tanan. Bisan pa man, dili perfecto ang atong pamilya, pero sobrang mahal na mahal ka namo, kauban ang imong mga apo. Kulang pa ni nga pangbayad mang sa imong pagsakripisyo sa amoa. Ako aning gibuhat kay para malipay ka, kay ikaw na lang ang naa sa amoa. Maunang ginaangko na ako sa Ginoo, nahatagan pa ka og taas nga kinabuhi, bisan pa man sa imong gipamati nga balatian. Salamat kayo og dako kay Uncle Edi. Uncle Edi, salamat daw. Dali diri sir. Kapade si Mamo, kay gwapa biya kaayo na oh. Celebrant, Huwag yung mga roll. salamat. Ay mo, sa mga nyo. Kaya gani niya, may pulir na dala. Nag-imagine ko sana nga rolo. Ay, mo. Salamat daw kayo kay Uncle Edi sa pag-asikaso o pag-atiman sa among inahan. Wala jud nimo siya gipabayaan sa mga panahon nga naglubog siya sa higdaanan. Dako kaayo mi ug utang kabubuton nimo Uncle Edi. Wow. Malaway. Thank you. God bless sa imuha, Uncle. I love you, Mamang, and I miss you. Ug amping kanunay. Happy birthday and God bless. Gikan sa amo ang imong mga anak ug mga apo. Mahal ka namo tanan. From Joy and Igaw, all the way from Kuwait. Anak na imo, ma'am. Sa imong masulti sa imong anak. Salamat nak. Ay, mga permi na lang yung surprise. Salamat sa tanan. Karmi kanila kita surprise na. Ala, oy. Nangga kayo kanila. Kapag naglubog ko, ingon ani po diyan gibuhat. Wow. Hindi ko kabangon. Ala, oy. Permi siya surprise. Ya, pasalamat na lang sa iya. Salamat sa tanan nak. Sa imong gihatag sa kuha, sa pagmahal ko. Bisan wala na inyong papa, yun sa kalimot sa kuha. Ayo, di isa gusto magutman ka. Isa ka sa akong bugas. Oh, dapat pakapin rice cooker para di na ka matagbaw og haling-haling ba, no? Okay. Sir, unsa imong message sa imong gwapang asawa nga dili na mga roll? Salamat sa imong pag-atiman sa mga anak, sa imong anik, huwag mo pasigdahin nila. Yun, na-surprise ka. Pero hapit yun. Hapit nila sa ko, no? Hapit din mga roll ba? Gamay po. Ay, blood po niyo. Gamay yun. Kayawan na dito. Tumatay na dito. Ano? Wala kiss si Ma'am Dira. Sir, kay birthday. kiss ko yun. Gani. Kaya na pinagad mo na yan. Sama na, oy. Palabot na na. Dumgan na. Thank you. Wala man na sa edad, ma. May gani si Sir, sweet kayo, Uy, di magaingon nga abi kay tigulang lang ka. Basta na ba na maghimo anak? Wala kita sa edad, Sir, no? Oo. Kapit na, consent yun. Kantahan ka na mo, ma'am, happy birthday. Kantahan na to si ma'am, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, imong wish tapos i-candle. Happy birthday. Yay! Happy birthday. Salamat. Salamat sa tanan. Happy birthday to you. Happy birthday. Kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidabawan City. May karon nga
new lugar for the first time. Prank pati ka. Prank mo daw ba? Ipanig yun nga iyang manghod kay maatiman daw sa kuha. Unsa ko bata, pati na akong sukuan. Okay, so Ikan pa jud panabo. sa 23 kay mong birthday na no, gi-advance na nila kay para ano. Basi mo balik na po mo ma. Kasi mabalik lang din sa 23. Okay. Diya lagi may mulbula lagi na to. Bulan na gano'n. Ay, happy ka karon. Saya na lagi balik ma'am. Super. Karong 23. Okay. Last message mo sa imong anak. Wala na, kabalo na siya. Kabalo na siya, ako na siya gichan. Sige Okay. siya, o kuan gabi, siya man kinanglan, maligo dyan ka, sayo. Kaway pa yun, may kung paligulig sa'yo, mutugnaw kayo, akong piang. Okay, happy birthday. Palakpakan natin si Ma'am. Thank you so much. Ay,